Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rizabel. Sa dili pa nako sugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kapit lang. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa babae nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Ang matatampo nagdasangan nga Rizabel. Hi, Rizabel. Mato ko sa inyo, ha? Ha? Ngano mo ito makasamo? Mamisita ko ni mo. Uy, ayaw pag-adto sa amo, Ronnie, uy. Kumuad to, Deko. Ha? Gi, ito sa amo. Kisabligan kita kag tubig init. Musa? Rizabel! Rizabel! Pa, dera ko sa sod. Doon sa diha, kaya may bisita ka. Hi, Bel. Oh, Ron. Ano ko dito nga niya makasamo? Di ba niingon man ko nimo nga mamisita ko nimo? At ba nga sana si Ronnie Rizabel kay tinarong man yung tuyo ni mo. Oh. Tarong nga na pagtaga diha. Unsa ka niyang tuyo na ako? Istorya lang gud ta. Asam si istoryahan na to? Naibaw na matingali ka kung unsay tuyo sa usa ka ulitaw no nga tos daga. Prangkahan ta lang ka, Bel. Nakagusto ko nimo. I love you. Time para good. Unsa man ning imo ron panguyab na ni? O, Bel. Og banginaot ko nga imo kog sugton. Prangkahan ta lang sab karon ha. Dili ko ganahan og lalaki nga naibisyo. Oh, Kusog mangod ka manigarilyo. Unya pala inom sad ka. may mo man nga akong undangon akong bisyo basta sugton lang ko nimo. Oh, buhata sa. Maunay imong gikondisyon ni Ronnie? O, Dayan. Unya? Unsa naman lang kung dili niya kaya ang pagbiya sa mga bisyo? Oh, dili na ko siya sugton. Mao ba pa? Uwa na ka makakita ni Ronnie nga ninigarilyo? Malay akong nabantayan. Ugwa na siya magkuyog-kuyog sa iyang mga barkada. Mayo, hinuon. Tingali imo na kong sugton ron kay ako na magyunungan ng tanan ako mga bisyo. Tinuod ka ha nga wa na ka manigarilyo? Dagan kang mapangutana din eh. Naamang ko'y pagumangkon mahimo nga imo na siya pangutanon. Mao man siya ingon ni Papa nga wa na kuno ka manigarilyo. Kay tinuod man sab. Ug wa na sa kumagkuyog-kuyog sa mga barkada nga mag-inom. Basig mahimo na ko nimong sugton, Bill. Sige na lang, uy. On, ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Bill.
Ha? Mga sawa ka na ako? O, Bel. Unya, sigurado na ka ng imong desisyon, Ron? Yes, Bel. Sigurado na ko. Muadto ko sa inyo ug dadon ako sa mama. Aron mga tubang ko sa mga ginikanan. Ronnie. Ron, karon nga miniyo na taba, maayo tingali nga magtukod tag atong bay. Kay dili mo gud maayo nga mutipon ta dinhi sa imong ginikanan, hangtod sa hangtod. Nagunaw bitaw ko, ana, Bel. As ka lang. Moabot ka kita, ana. Anong baho manig sigarilyo ang sinina ni Ronnie? Nibalik ka siya si ambisyo? Ha? Unsay gitago gud? Sultihi lang ko sa tinuod. May gitago ba ka na ko? Wow, uy. Sa may ako itago nimo. Nibalik kag panigarilyo sa? Uy, pataka nang ka, uy. Maayo lang utak ko nagsulti ka na ko sa tinuod, Ron. Ate, may isulti ko nimo. Unsa may imong isulti na ko, dong? Nikuyog man ko ni Yuyo ron ni. Nga, naligo sa kanang nagligo sa kabayo. Nanigarilyo ba siya? Unsa? Ha? Kasi nagingon. Di na kinahanglan na mahibaw karon. Abi ba yung giundang kasi mong biso? Nibalik gini kag panigarilyo? Ay. Ayaw ko na pagbuot kon manigarilyo ang akong anak. Kay dili imong kwarta ang gipalit og sigarilyo. Ma, Ako lang klarohon nimo, Harisabel. Minyo ning akong anak din hisabay. Pero sa gawas ulitaw na. Oh. Maong ayaw na siyang pugni sa iyang gusto kay pinangga na mo ng anak ka. Maura na'y anak na mong lalaki. kinuha ko. Ha? Manarbaho ka? O, Bel, kay gikapoy na ko din sa bukid, oy. Hay, mayo kun, kita na lang doon manarbaho. Aron, makatukod kitag atong bahay. O, sige. Pero, asa man ka manarbaho? Mabalik ako sa tindahan nga akong gitrabahoan sa una. Ganiha naman ko naabot din sa magipuyan. Pero, wa magid maabot si Ronnie. Hain man kapainguning tawhana. Oh, siya na tingali ron. Pasensya na ya. Nadugay ko. Hubog ka? Ang gamay. Naunsa naman yung taon karon, oy. Nibalik naman kasi mong bisyo sa una. Usag di lang ako kugod. Lingaw-lingaw ni ako agod. Ronnie! Ha? Mamalik ta sa ato? Orion, mamalik na lang ka sa ato. Maayo dito kay makapugong pa kasi mong bisyo. Bill, Dili maayo nga anihi ka dinhi. Kay magpatuyang na lang kasi mong bisyo. Mao mamauli ta sa tong bukid. ay, Naunsa man ka?
Gilaay naman ko sa itong kahimtang ni Bukid eh. Unya, unsa may plano nimo? Bilin lang ka din day, kaya ako'y manarbaho. Manarbaho na sad ka. Aron mo balik kasi mong bisyo. Ay di na nalgi. Ako na isa adi mo, Bill. Pila naman kabuan ang nakalakbay. Sukad pagkika ni Ronnie. Pero huwag siya magpadana akong kwarta. Maayo kay ni ka, anak. Gimingaw na gid kaayo ko nimo dong, oy. Ni ana si Ronnie. Kumusta naman ka? Okay naman. Unsa man? Nakasibat na imong laki? Ha? Unsa laki ba? Ay ba, Ogoy? May laki ka din eh. Unsa ko nakipanulti nimo? Ang kun na lang Rizabel nga may gikatagbo-tagbo kang laki din eh. Samtang wa ko din isbay. Ronnie! Usa? Bato kag Jinsan? Orion, kay gipulaan na kay ko itong kahimtang, uy. Ang magsigi taglali sa hinungdang butang. Mularga ako sa Jansan. Mangita akong trabaho dito. Oy, ikaw good. Lalarga. Kaya di na ko mo trabaho. Ani lang ko din sa bukid. Pila na ko kabuan din sa Jansan. Si Ronnie ka. Kumusta na ka siya dito sa bukid? Wa magitsi manawag na ako. Oh, uy. Si Anne maning nanawag na ako. Hello, Dayan. Day, Bel. Nadi ka siyan, Sandron? Oh, Day. Pero sa mga mga anak? Ha? Unsa mo'y mga anak? Maumong ko'y tabi-tabi diri, Day, nga mabdus kuno ka. Unsa? Kuan day pa. Nanawag ko nimo aron pa ibaon ka nga gida sa barangay ang imo mga ginikanan. Kay pabayron sa dore nga gihatag nimo. Kay mabdus kuno ka sa laing lalaki. Unsa? Unsa man gibuhat niyo na mo ron? Wala to'y may muna. Inipirma naman ay mong mga ginikanan nga mubayad sila sa 20 City Mail sa Dore. Unsa may saan ako ninyo? Nga na inyo akong gingon ini. Di lang ta magdagag istorya, Bill. Magbuwag lang ta. Mas maayo pa. Kay kung magtilpon ta, dili maghihapon ta magkasinapot. Mau magbuwag na lang ta. O sige, magpinirmahay ta. Nga wa na ta hilabtanay sa usag-usa. Nagbuwag ni Ronnie kay di magid may magkasinapot. Sa laing bahin, nakabayad gud mi og 27,000 alang sa Dore. Kanimo Ronnie, kung nakabati ka manggani karon, manghinaot ko nga malipayon kas imong kinabuhi. Og kung kinsa ditong gusto nga makig-friend na ako, mao ni nga akong Facebook account. Rizabel P. Alod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Kamusta mga higalag, mga sugin di paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.